May hapon magsunan. Alay ko ng Diyos sa kanunay. Nagkitagaan kita o higayunan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Atong tunan ang kinabuhi ni Enoch o ang kinabuhi ni Elijah magsunan. Dini sa Biblia magsunan, duha ka tawo nga wala mo agi kamatayon nga gikuha sa Ginoo magsunan. Ato ni tunan magsunan. Tadi patama ato sunahan. Ako i-greet ako mga viewers, mga subscriber, dahil salamat kaninyong tanan sa inyong pagpatalingog, pagsunod sa atong mensahe, paghatag ato kada sigon sa pag-inspire sa atong kinabuhi mintas nga patay kalibutan na. Kay gubot kining kalibutan na magtuna. Wala og tuo. Grabe. Asa talingi ang kalinaw na ara sa babaw ng langit nun at handong magsunan sa magtuntag yun. Magprita magsunan sa di pata magsunan. Labing gamahanan, ikaw nga Diyos, nga mahan, nakasa trono sa grasya sa kaling pananangin Ginoo among pagtuon sa palaan ng pulong, mensahe sa kinabuhi, maghatag ka na mo pag-andam sa ibang pagpadayag. Tabagi laming naman kami kanunay Ginoo nga malasigon sa pagtalingog sa balanon nga pulong, na espirituhanon pinagsabalaan po. Gahay kami Lord, doon namin masuran problema sa mga kinabuhi. Atagi, isulbaran tanan. Salamat sa mga sa ngalan ni Jesus. Amen. Atong tunan ng kinabuhi. Nganong si Enoch gikuha sa Ginoo nga wala moagi kamatayon. Unsa man ni si Enoch unsa man ni siya sa iyang pagkatao nganong gikuha sa Ginoo mga igsunan wala siya moagi kamatayon. Atong tunan ang sinulat ni Moses sa Genesis chapter 5 verse 24. Dili lagi mo. Og si Enoch naglakaw uban sa Dios. O nawala siya kay gikuha sa Dios. Mga kaigsunan, si Enoch sa iyang paglakaw napirmi ang Ginoo diha kanya uban sa Dios. Gikuha siya sa Dios mong sunan. Nawala, wa siya mawag kamatayon. Sino kung sunan? Siguro si Enoch minampun kung sa iyang buhaton, iyang mga desisyon na ang Ginoo diha kanunay sa iyang hunaw-na siyang kasing-kasing. Dili siya mutipas sa wala, mutipas sa tuo, kung dili na pirmi siya uban sa Ginoo mga kaigsunan. Nahimutan siya sa Ginoo si Enoch mga kaigsunan. Usa kaplagan siya sa Ginoo. Ikuha siya, isakgaw siya, wala siya mawagi kamatayon mga kaigsunan. Uban sa Dios si Enoch wala siya kay siya gikuha sa Dios. Mga kaigsunan, si propeta Elias usab mga kaigsunan, wala moagi kamatayon mga kaigsunan. Sa diha si propeta Elias mga kaigsunan, naglakaw sila uban ni Eliseo. Tabok sila sa subat. Ugunya mga kaigsunan, gisakgaw siya pod sa Ginoo sa karo nga nagkalayo. Wa siya moagi kamatayon. Ang kinabuhi ni Elias mga kaigsunan, dul sab ni siya sa Ginoo. Sa diha gikomparison ni propeta Elias ug katong mga Baal sa pag-ampo sa ilang halad-halad mga kaigsunan. Nag-ampo tong mga ilang mga propeta sa mga Palestine. Ampo sila sa ilang Ginoo ngadto kambal wala tubaga mga kaigsunan. Pan si propeta Elias samtang ang bato gibutangan og tubig libutan. Tugpa ang kalayo o gitubag ang pag-ampo ni Elias. Unsa kaduol si Elias ngadto sa Ginoo magsunan. Mga kaigsunan, si Elias
samtang nagtabok sila sa suba uban ni Eliseo, gisakgaw siya. Ato masahon og diri sa 2 Hari chapter 2 verse 11. Kung nahitabo sa diha nga sila nagpadayon pagayod o nagsulti ani karon may nagpakita nga usa ka karo sa kalayo o mga kabayo nga kalayo nga nagbulag kanila ang usa o si Elias mikayab ngadto sa langit pinagi sa usa ka alim pulos mga kaigsunan. Duha ka tawo sa balang kasulatan nga wala mo agi og kamatayon siya kay gikuha kini. Inana sa unang kapanahonan mo siya. Kung mahimutan ka sa Ginoo, iya kag lalinon at guamon mga kaigsunan. Sa Hebrew chapter 11:5 basahon nato mga kaigsunan. Usa po diri. Hebrew chapter 11 verse 5. Diri. Hebrew chapter 11 verse 5 diri. Tungod sa pagtuo sino gilalin ngadto sa langit aron siya dili magkatagantam sa kamatayon ug siya wala ikaplagi kay gikuha man sa Dios. Wala pa siya kuha siya gipahimutan nga nakapahimuot sa Dios. Ato pa magsan nahimuot ang Ginoo kang Enok. Nakita siguro sa Ginoo si Enok wala ikasaway diya kanya. Basta gikuha sa Ginoo. Sa panahon sa lunop sa kalibutan siya gumikan sa kadautan sa mga katawhan. Usa lang ang nakita sa Ginoo. Iyang nahimutan sa mao si Noah. Gawas sa Noah ang ban mga katawhan. Ala lagi. Puro dautan. Usa nahimutan sa Ginoo si Noah, i-advisean siya sa Ginoo. Buwat og arka, uban siyang tulo ka na, ug tulo kumagad. Mao'y naluwas mo. Inana ang Ginoo igsunan, kung makita sa Ginoo nga iyang katawhan, dunay mo kakaragman iyang pagaluwason mga kaigsunan. Kaduha, ilusasyon. Panahon ni Lot sa diha pagkadautan sa Sodoma ug Gomora. Duha ka manulon. Usa ka manulon. Biduaw ngadto sa balay ni Lot. Advisean si Lot. Gawas diri sa Sodoma ug Gomora kay laglagon kini sa Ginoo kumikas pagdautan. Inana mga igsunan ang Ginoo aduna siya pamaagi nga iyang katawhan iyang pagaluwason panahon sa mga katalagman. Inini magsunan ang Ginoo nagasudong sa ibabaw sa langit nganti sa yuta. Walay malilom na alam kanya. Dayag siya ang mga matamang sunan. Usa si Enok, si Elias, ikuha sa Ginoo gilalin. Wala mo agi ug kamatayon kay nahimutan. Sabi na si Enok sa iyang pagkinabo ning kalibutan. Usa magsunan ingon si Apostol Pablo sa Philippians chapter 1 verse 1. As for me, to live in Christ, to die is gain. Alangkan ako ang pagkinabuhi mo si Kristo, apan ang kamatayon mo sa kadaugan. Nana ang kaligon ang pagtuo ni Pablo sa diha nag-alagad sa Ginoo. Dili na ako nabuhi, kung dili si Kristo na. Kaya doon na siya gilauman, kanang langit doon may pulian na ang giandam sa Ginoo. Doon na duha ka tao, nga moagi og kamatayon, gilalin, gisakgaw sa Ginoo, kaya nakita sa Ginoo, nahimutan ang ilang pagkinabuhi, dinining kalibutan. Dining kahaponon, sa mubong nga mensahe, paghatag og inspired sa atong kinabuhi, nga din, doon na di ay paglaom sa mga tao sa iyang pagpadaya. Bisan wala pa dia ang mga katalagman adto na ihikling na ka sa Ginoo. I-lift up na ka sama ni Enok ni Elijah mga igsunan.
wala mo agi kamatayon. Ini nang kinabuhi sa makatawhan sa panahon. Wala mo agi kamatayon. Si Enoch, si Elijah. Nini ka po noon, pinagi sa balang pulong, nakatag inspire sa itong kinabuhi, pinagi sa balang ng pulong. Magagiya ka na to, nag-iin ang atong mensahe alang sa atong may pagkinabuhi. May hapon kanyang tanan, dagang salamat mga viewers, mga subscriber, God bless kanyang tanan. Ang Ginoo magapanalangin kanyang tanan.